Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 14. May gamit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon ug giingnan niya, "Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka og ang mga pinatambok nga nati og nahikay na ang tanan. Pangani na kamo sa kumbira sa kasal." Apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon, ang uban usab mibira sa mga sulugoon og gibunalan og gipatay. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. Busa gipadala niya ang iyang mga sundalo og gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, "Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan." ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan maayo ug dautan ug napuno sa mga tao ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og biste nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, yun sa manimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa biste nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kabutong tiil ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagut ang iyang mga ngipon." Gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.